Luto na itong sudan mga bay. Tara oh. Kana kayo ini. Lami ang sabaw eh. Oh. Sinanawan nga baki. Tapos di atay bahaw. Tara. Kumbati na. Ah, grabe lang ang sabaw. Tambo kayo. Namit ini pala sa bahaw. Puti ka gulo do. Wala mo naman ah. Sabaw pa lang. Lamin na kayo. Inyang mata oh. Lamig ka na yung mata kay sabog mo eh. Ito. Lami pa sa manok. Lami pa sa manok nga daya.